gikalagutan si Hesus sa iyang mga silingan kay iyang manggiangkon nga siya maoy katumanan sa panagna ni propeta Isaías nga siya mao ang Mesiyas nga gidihugan sa Dios Espiritu Santo. Kamo saman muangkon ba mo nga anak mo sa Ginoo? Nya dumtan dayon ka sa imong silingan, ingnon dayon ka nga anak sa Ginoo, wa man ikay bayad-bayad ang imong utang. Anak sa Ginoo, kusog kay ka manglibak. Kana bang mahibaw-an nila ang ato bang mga kahuyangan ba? Anak sa Ginoo, wa man gani ka eskwela. Anak sa Ginoo, kabugo nimo pag-eskwela nimo. Tugatugam kag sulti na buang na matingali ka diha. Ngangkon kang anak kas Ginoo, anaon ta ba? Niya ansa man musugot mo bugal-bugalan, musugot mo isalikway. Mao na si Hesus pag-angkon niya nga siya mao ang anak sa Dios, ang Mesiyas nga miabot na, wa siya dawatas kalibutan, gani nisangko gyud nga siya gilansang sa cross. Apan si Hesus wa mahadlok o wa sad mohunong sa pag-angkon nga siya anak gyud sa Dios. Minaw nako mao ginay pinaka-importante nga butang nga atong huptan kay dinhis kalibutan basta magsigi gani tag angkon na kita anak sa Ginoo, nya magpuyo kita nga murag anak sa Ginoo, buhaton nato ang kamatuoran, ang hustisya, ang kaangayan o kanang mga pulong sa Ginoo ato ginang puy-an kutob sa atong mahimo, daghan gyung maglagot nato nga taga kalibutan. Og mao ginay normal nga mahitabo tanawang ato mga santos, sila sugod sa mga apostoles sa sige nilang angkon nga sila sumusunod ni Kristo, nya anak na si Ginoo sad, gipang patay, gipang priso, kay ang kalibutan kontra gina niya ang mga pulong o mga sugo sa Ginoo. Mag-away gina ang kalibutan o ang Ginoo. Pero ang Ginoo mo'y nagbuhat sa kalibutan. Ang Ginoo nahigugma sa kalibutan. Ang Ginoo nag-amping o nag-atiman sa kalibutan, pero ang kalibutan masuko niya. Kamo mga ginikana nakasuway na mo nga perti nimong atiman sa imong anak, perti nimong alima niya, unya unayon ra kag singhag, unayon ra ka og kasaba, kasuway mo ana. Unsa inyong bation? Imo siyang gipa-eskwela, pag-graduate na, din akatahuron, singhagan pa ka. Unsa imong bation? Suko ka dili? Oy. Suko. Yawanon ka. Anak kitas Ginoo, og mo claim tang anak tas Ginoo, bisan pag daog-daogo na ta sa atong gihigugma, kay mao man atong misyon isip mga anak sa Ginoo, love your neighbor as yourself. Bisag daog-daogo na ta sa atong mga silingan sa mas gibuhat ngadto ni Hesus, gitamay ang iyang pamilya. Anak ra man ang Jose, kanang panday, iyang mama anak kana mas Maria, wa man na siya grado. Niya kanang iyang kuyog, mga kuyog niya, iyang mga igsuon, wa man sa naigrado. Okay, kanang igsuon, ang pasabot ana, mga close yun ba, close persons. Wa man sa mga grado kasagaran, mga pobre man na sila. Nga nugutaw mo, tuo ta na niya. Tingali, kisa may inyong tuhuan nga musulti, ang maestra o ang bugo nga estudyante, kinsa inyong mas tuhuan ba? Kusga. Maestra, maingon juga tuo ka na wa maganin nakapasar. Labi na gyud ko nang iyang gisulti opposite sa gisultis maestra.
Kinsa man yung tuhuan be, ang mayor o barangay tanod? Kinsa yung tuhuan, ang pare o ang obispo? Obispo ang tuo anong pare. Kinsa man yung tuhuan, ang obispo o ang Santo Papa? Mga yawan on lagi gyud mo. Magsigi tagtanaw sa ranggo, magsigi tagtanaw sa iyang civil status o sa iyang mga achievements nya. Kinsa tong labing maayog achievement, kinsa toy dakog ranggo, kinsa toy mas gamhanan, mao dayoy atong tuhuan. Pero kaning labing ubos, kaning wa gyoy dignidad nga nindot sa katilingban, ato dayong i-reject. Mao na nahitabo ni Kristo. Mao na si Kristo ni claim sad siya, unsay inyong gibuhat ngadto sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nga rinako. Muna diri kaning sulat ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, ningon siya, pag-anha nako ninyo, taas bayag ranggo si San Pablo kay kuan baya to siya, usabi siya sa mga young, zealous and awardee nga leader sa Jewish community. Pero matod pa niya, nindot kayo iyang gisulti diri pag-anha, pagwali sa tinago nga kamatuoran gikan sa Dios, wala ako maggamit og lawom nga mga pulong og dakong kinaadman, kaysa diha pa ako uban kaninyo, gikalimtan ko ang tanang butang gawas kang Hesukristo, labi na gayod ang iyang kamatayon sa cross. Wa siya mo gamit og mga nindot nga mga pulong, mga hinashasan nga pakigpulong nga maoy magamit kanunay sa mga bright kayo, di ba? Kana mga tao nga bright kayo, magsuwat man gina sila, hadlok man na masipyat. Kitang mga bugo, yaw-yaw lang tagritso, sipyat dayon. Pero matod pa niya ni San Pablo, sa akong pagwali wala ko himua sa hinashasang mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa dili malalis nga gahom sa Espiritu sa Dios. Busa ang inyong pagtuo wala magbarog diha sa kaalam nga sa tao, kundili sa gahom sa Dios. Kana bang moangko na ta nga kita anak sa Dios, ang ato sang isulti ang pulong sa Dios, unya dili na ta mo gamit sa pulong sa tao. Mabitan ng pulong man sa Dios nga kung sagpaon imong pikas aping, pasagpa lang sang pikas, ato nang iwali. Bahala nagmuingo ng uban nga di na mao, kay kuana physical abuse na. Amo may gisultis Ginoo. Ato pa ginang analyson. Kanang moingos Kristo, dunay mukawat sa inyong butang, ayaw na kinigbawia. Mingon ta, oy, abuse of property man na, sala man ang pagpangawat. Amo may gisultis Ginoo, na mukawat, ayaw nagbawia. Kanang gisultis Ginoo nga moingon, kung makasa ang imong isig katao, pasaylua lag kapituan kapito, nya kun ang iyang sa mao ang pagsuyop. Unsa may mahitabo? Imo mang pasayloon, di musuyop yung nagbalik-balik. Di ba? Mingo, sayop na pa din. Imo na nang gitugutan. Wa man sa kamoingong suyop dito. Gipasaylo lang nimo. Karon di ay sa sige na tong pamatay anang mga adik na hunong ding addiction. Hasta manggani noon ang ato mga dagkog mga ranggo. Ingon sila, adik na manggani hinoon. Pasabot, ang importante, ang pulong sa Ginoo mo itong gamiton. Nya kapila man imo pasayloon ang imong bana nga mga bit. Kapila man. Kausa, katulo. Di oy, kapituan, kapito. Siya rog di na matagbaw. Ingkaw niya pader, imo na nang gitugutan nga magsigi sa pangabit, wa man sa ka magsugo niyang pangabit. Imo lang gigamit ang sugo sa Ginoo. Unsa may gustos Ginoong mahitabo nganong kanimay iyang mga sugo
dinhis kalibutan. Kay ang kalibutan giharian sa sala, giharian sa yawa, ug kinsa tong mogamit og sala maiya sa yawa. Karon masuko ka nang musuyop, di ka kapasaylo, di imo gina siyang patyon or imo nang kulatahon. Onya, wa ka kasala na. Kanang imong bana nga nangabit, imo ginang awayon, makigpatay gyud ka ana. Ya wa ka kasa. Kanang imong banang palahubog, imo ginang yaw-yawan, onya sa imong pagyaw-yaw, wa ka kasa. Duha na mo kabuksa, nangakuha na tas yawa. Pero gatong higugmaon, muhilak lang ta, masakitan ta, muhilak lang ta, mupasaylo lang ta, kana wa ta kasala. Ang kapadiron sa may kasulbaran sa sala, nasulbad na ang sala, kay wa katakod diha nimo, wa katakod nga hinato, kaysa ma-multiply ang sala. Ayaw patakod. Kay imong pataknon ang sala diha nimo, pildi na ta sa sala. Pero wa siya katakod nimo, tuara kutob sa imong bana, sa imong anak, sa imong silingan ang sala, sa ilang pagkalibakira, sa ilang pagkasugarol, sa ilang pagkabisyoso, na ara kutob dito, gibuntog na nimo ang sala diha nimo. Nya kay nabuntog naman nimo diha nimo, mo hinay-hinay sad naog buntog ngadto sa imong isig katawo. Ug mao na ang mga apostoles, kuyog ni Kristo, dosi ra gyud to sila kabuok. Pero after mga 400 years, sa sigig yung balik-balik o sunod sa mga tao nga nidawat sa ilang pagtulunan, ang Roman Empire nahimong Catholic Empire. O gikan ato hangtod karon ming kuyanap ang pagtulunan ni Kristo, ning abot nga ni sa Liluan, San Vicente, Barangay San Vicente. Nganoan, abot pa gani ngadto sa ning kinalayan natong chapel, Antugop. Abot pa ngadto sa unsa nang Mapo pamukhaan ana. Ana San Roque. Suot na gyud maayo. Abot pa ngadto sa na ngadto Bukid, Agsungot, Kambinukot, Manggabon, Lusaran, lagyo na kayo na. Abot yun ngadto. From Apari to Hulo, bisan sa mga lugar nga Portingilngiga, Basilan, Hulo, Sulo, tuag yapon nitong pagtulunas Ginoo. Nganuan, kay ang sala tuaman didto, ang solusyon sa sala kinahanglang dadon didto. Ug ang gahom sa Ginoo maoy mo palampos sa atong mga buhat. Dili, matud pa ni San Pablo, dili ang tawhanong kaalam o tawhanong kusog maoy mo palampos niini kung dili ang gahom ni Kristo, labi na gyud ang iyang kamatayon diha sa krus. Muna si Kristo, gisalikway sa siyang lugar, wala siya mohunong, gipatay siya siyang katawhan nga gimahal, wala gyud siya moundang, wa siya bisag gamay na lang pagbakwi sa iyang gisulti nga ako ang anak sa Dios, ang motuo kanako adunay kinabuhing way katapusan. Bisag nagbitay na siya sa cross, maura gyapon ay iyang claim. Gilingay mong tupad. Ing na di na bagid na mausab imong baruganan nga anak kas Ginoo. Ing na kuno. Di na gyud mausab. Igo niya tanang common nga joke nga na inangumpisal spari kuno niya pag-abot dito nagkadugo pang kamot pader pakumpisal ako o ngano man na dong nagkadugo lagi na imong kamot bag-o pag akong gipatay ang among silingan kana ganing dre nganong imo mang gipatay ingon din siya nga aw na ikapila may imong napatay ika-12 na to dre ang akong napatay. Isa ngano man na dong dako makinang sa isa ambot ba diri naglibog lagi ko kay kana bitang taong mo angkon nga nituo siya Ginoo patyon man ako diri ikaw diri nituo ba ka Ginoo ay say day oy kumidya ra nang ako dong ay say taong ka kumidya ra nang ako nausab ang pari ba wa na siya mutuo Ginoo noon kumidya naman nung iya
Suna ka na nagkadugo ang kamot, kakupot pag kutsilyo, lansakan ka niya. Di mo mausab. Kaya ang atong commitment ron, kaya mo palit man tag slat, di mo mausab sa sige anang commit nga mo palit yun mong slat, o mausab. Basing mo yung sige lang. Sige lang kay ato gyap. Ako gining isigig baligya para lang ni sa mga anak sa Ginoo ha. Katong dili anak sa Ginoo ay lamog palit aron di mo magyaw-yaw. Pero kamo mga anak sa Ginoo, palit gyud kay anak man katas Ginoo para man ni sa balay sa Ginoo. SBF dag nato para sa kumbento ang atong halin 36,781 slots na apay 23,219 ka slots nga available. Pakpak para sa mga SBF dag. Nya kay nagkuan man ta, naghimo man ta gahapon og sugod gahapon og special slot kadtong Christ Transforming Union with Mama Mary or CTUMM para ni sa atong activity sa September nga feeding program, October kadtong pagpanghatag og bugas, 5 kilo rice ngadto sa atong mga 3,000 or 4,000 ka mga pobre nga mga pamilya dinhi, og sa November kadtong magsugod na sa taghimog mga balay, mga 60 siguro 61 ka balay atong himuon. Mo nang donatay CTUMM nga 70,000 ka slots, tag 100 pesos per slot, perting baratuha. Na nasa tay halin nga 108 gahapon, 69,892 na lang ang nahibilin. Nya doon na ni siya 61 slot challenge na 6,100. Wala pa ni palit og challenge. Ato sa gyapong pakpakan na natay halin. Salamat kayo. Kining tanan nga mga kalihukan o mga activity sa atong parokya ang sentro ani para ipadayag nato ang Ginoo. Karon sad ang atong archdiocese mo'y mo host aning 5th AACOM or Asian sa meaning Asian Apostolic Congress on Mercy. Unya karon ng October 14 to 19 kitang mga nahigugma ni Kristo isip atong divine mercy mga piltaana niya. Ang registration 6,000 pesos karon na lang ning September 15 anha ni sa atong IC3 diha sa Mabulo. Pagkanindot og ato ning tambungan na ay mga speakers nga mga ngilngig kay mga speakers gikan sa lain-laing nasod tungod ni kay sila nagsunod sa divine mercy nga devotion og ilang gipuy-an nahimo silang mga banggiitang mga speakers. Inana no? Kay ang magpuyo sama ni San Pablo, mopuyo ta subay sa Ginoo, mahimo gitang banggiitan. Muna ang atong tubag sa Salmo niingon kita, Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan. Konfirmi ni natong puy-an nga mahigugma tas kasuguan sa Ginoo, dili rata musikat, mahimo pagitang balaan, pero di kita mangandoy og honor, di kita mangandoy og kwarta og gahom. Ang atong pangandoyon maura gyud ang pag-alagad sa Ginoo og sa katawhan nga iyang gihatag nato. Ug mao na ituburan sa tinuod nga kalipay ug kalinaw sa kinabuhi.